Yung tanan. Niyami higala mag-preach sa Word of God. Dili mga yung higala o piso, dili mga yung offering. Amo lang is mag-preach. Ang among pagkabuhaton higala is dunay mo render og song, dunay mag-preach. So, maminaw ta higala sa dali nga panahon. Kung kay mandato man ni sa Dios, sugo sa Dios, panglakaw kamo ug iwaling mga balita. And then nag-ingon ko na po lang sa ginuman sa not live by bread alone, but every word that proceeded from the mouth of God. Muna siya higala. So, maminaw ta. Doon ay mo rin drog song, makigalan ko ang atong kauban. Akong ihatag ang time kaniya higala. Kini siya higala is every Wednesday ko doon tanin namong gibuhat, pero doon ay among seminar kahapon. So Thursday nga among nasabutan. O doon ay akong kauban po diri mo yung magminsahe, hatag minsahe ba maminaw ta makigalan ko. So sir, sa matag araw, ihandong ka. Ngamo po yung lingguhan ko. Ikaw ang akong dalampanan. Kasandigan, wala na'y laing pangandoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Hindi ko ibaino ang presensya mo, Jesus, sa mga butang di kalibutan. Kaya mga butang lumanapay naman, habang ang presensya mo buhay katapusan. Ikaw ang akong dalampanan. Likod nga akong kasandigan, mananay laing pangandoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. Hindi ko ibaino ang presensya mo, Jesus, sa mga butang di kalibutan. Kaya mga butang lumalabay lamang, ang presensya mo ay katapusan. Hindi ko ibaino ang presensya mo, Jesus, sa mga butang di kalibutan. Kayang mga butang lumalabay lamang, kapag ang presensya mo ay katapusan. Wala na'y laing pangandoy ko, kundi ang presensya mo, Jesus. ang
ang presensya sa Ginoo mo'y importante mga giganando. O karon maminaw ta, dili na ako danganon. Ako maminaw ta, mga minaw ta sa pulong sa Ginoo pagkadadoon nga akong kauban mga higalan ko. Sa kuha mo na mo ang inyong idulungog. Sir, it's your time. Mayong udto sa tanan. Udto naman. Salamat sa Dios nga kami labing gihatagan o higayon nga makaabot dinhi sa inyong atubangan maghimo nining maong buluhaton. Ang tinuod niya na wala may sugua sa among simbahan. O dili pud may maghisgot diri may tungod sa mga pamaagi sa simbahan. Ang among hisgutan ang mahitungod sa tinguha sa Dios diha sa imong kinabuhi. Sukat sa imong paghimugso ning kalibutan igsoon, nakapangutana ka na ba kung unsay hinungdan nganong niya ako ning kalibutan na? Salamat sa Dios kay ningon siya nga ang Ginoong Hesukristo ningon, mianhi ako harong kamo hatagan sa kinabuhing madagayaon. Dili tinguha sa Dios igsoon nga ikaw mabuhi himuong tao harong lisod-lisoron. Anong nagkalisod ang kinabuhi sa tao? Wa kasabot sa pamaagi sa Dios. Ano man, ningon dito sa Roma 3:10 hangtod sa 12. Kay ang kasulatan nagaingon, wala kayo tao matarong, walay nangita o nakasabot sa Dios, ang tanan namiya sa Dios o naghimog dautan. Itag yung tanan. Apil ko niya na igsoon, kitang tanan mga dautan. Walay matarong sa atubangan sa Dios. Muna nga tungod sa kaduoy gugma sa Dios kanimo kanato, idangat kami nining maong higayon aron ipahinumdom nga ang Dios wala mulunga sa iyang paghigugma kanimo igsoon. Gusto niya nga imuhang masinati ang iyang dakong gugma nga sukad pa sa sinugdan sa imong pagkahimugso ning kalibutan imong masabtan. Kanang ato ang pagpakasalan ingon ang Biblia, ang bayad sa sala kamatayon. Munay tugbang sa sala ang kamatayon apan ang gitanyag sa Dios kinabuhing dayon. Una, ang Dios Amahan naghimo pamaagi haron ang tao makalingkawas sa gapos sa sala. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak haron nga mamatay sa krus sa Kalbaryo haron ikaw ug ako igsoon makaangkon sa kasiguruhan nga sa pagbiya nimo ning kalibutan adto kang Hesukristo makauban. Kaning gingon diri sa Biblia nga ubalik si Hesukristo imo gubod nang gipaabot. Kay si Hesukristo mubalik yun. Iyon rin ang Biblia. Dili siya bakakon. Iyang tumanon ang iyang mga saad. Ang iyang mga pulong iyang tumanon. Kaya ang Dios naghimo og mga saad haron tumanon. Dili para sa tao nga naghimo og saad ang tao haron pakyason. Ang Dios nagahimo sa mga saad haron iyang tumanon. Naingon siya, ako lamang ang nasayod sa mga laraw nga akong giandam haron kamuhatagan og maayong ugma. Atong unang panahon, karon sa atong panahon ingon si Hesukristo, I have come to give you life and have it abundantly. Unsaon man ako nagkalisod-lisod, hain man ang Dios. Una siya igsoon ang hinungdan ngano nga wa ta makasinati sa kadagaya nga giandam sa Dios tungod kay wa ta kasabot sa iyang pamagi kung unsaon pagkuha kani mga kadagaya. Ingon siya, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unay nindot nga pamation igsoon. Anak, kumusugot ka. Kay ang paraphrasing anak nga mao mga pulong ningon dito, unahag pangita o paningkamuti nga ikaw gamhan sa Dios. Haron matuman nimo ang iyang kabubuton o kining tanan nimo gikinahanglan imong maangkon. Una siya, anak, kumusugot ka. Kung musugot ka nga ikaw gamhan sa Dios, iyang ipasinati kanimo ang tanan nimong gikinahanglan imong maangkon. Muna karon igsoon, ang Dios ingon dito sa Juan 14:1 hangtod sa 3. Ayaw kamo kagool. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini Tinoo, dili kunta kamo sultihan niini.
O kung natuan ako dito, makaandam nagdapit alang kaninyo, ubalik ako, o kuhaon ko kamo, haron bisan asa ako, ato asap kamo. Muna'y pangandoy ni Kristo igsoon nga ikaw iyang ikauban. Dili lang adto unya pohon sa pagbiya nimo ning kalibutan, kundi minsan dinhi pa sa kalibutan gusto niya nga ipasinati kanimo ang iyang dakong gugma. So, tungod kay dako sa tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron kinsa makatumutuog musalig dili malaglag o dili makaangkon hinuon sa kinabuhing dayon. Muna'y tinguha sa Dios igsoon na imong maangkon ang kinabuhing dayon. Ana kumusugot ka. Ang part. Ang ato part ani igsoon ang pagtuman ra gyud. Ana karon o unsaon kung dili na to masabtan ang iyang mga instruction unsaon na to pagtuman? Ingon dito sa Roma 10:17 ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Na karon kuwa ingon ani asa sa makabati. Kaya ato sa ato mga simbahan wa man isguti ni mga pulungan. Ngunit akong problema. Muna hinungdan nga nung nagkapulike ang atong mga kita. Wa makaanggo sa kadagaya nga gihatag gisaad sa Dios. Ana karon igsoon kung gusto nimong tinguhaon nga imong maangkon ang saad sa Dios, dili lang ikaw ang iyang panalanginan, bisan pa man ang iyong mga mahal sa kinabuhi. Hadtod sa imong kaapu-apuhan, iya kang panalanginan kung tinuod ikaw nga magmatinud-anon sa iyang mga pulong. Muna siyang saad, Ginoo igsoon sa iyang mga pulong kanato. Muna siya nga naghatag siya pamaagi, haron nga imong gamiton sa pagpangandam sa iyang pagbalik, ikaw makauban. Naghatag siya pamaagi, haron imong gamiton sa pag-angkon sa mga panalangin nga iyang gisaad kaniya sa Biblia. Ingon siya, apan kadtong bidawat ug bisalig kaniya, iyang gihatagan sila sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo sila mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo maong naghimo kanilang iyang mga anak. Kana sugot ka. Ang karon unsa man nga mahimo kong anak sa Dios, mobalik mo ba ako sa pagsulod sa tiyan sa akong inahan haron mahimong anak sa Dios? Ang Biblia igsoon nagingon, ang gianak sa tao usab ug ang gianak sa espiritu. Ayaw ikahibulong ako mag-ingon kanimo kinahanglan magpakatawo kamo pag-usap. Anang pagpakatawo pag-usap kung ato nang siyang Ingleson igsoon o singanan na niya? Born again. Born again, dili na siya relihiyon. Muna'y paagi ni Jesucristo nga ikaw makaangkon o kasiguruhan nga mahimo kang anak sa Dios. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya iyang ihatagan sila sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Muna siya, unsaon nga mahimo akong anak sa Dios? Magpakatawo pag-usap. Unsaon ako magpakatawo pag-usap? Roma 8:16 nagingon. Makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu haron pagpamatuod na kita mga anak sa Dios. Muna siya sulbad igsoon haron ikaw mahimong anak sa Dios. Gusto niya nga makighiusa siya diha sa imong espiritu. Nakaron kinahanglan nato masabtan kung unsa ning espiritu ha nga makighiusa sa atong espiritu ug unsa puning atong espiritu. Ang tao composed of three elements: spirit, body, and soul. Kanang spirit dinha nagyon ang Biblia. Atong himuon ang tao yon sa atong panagway. Nikuha siya kabog, gihulmang tao, giginhawaan sa ilong, nakaangkon o kinabuhi. Kanang kinabuhi ang naaro nimo igsoon, dili na imuha. Hiram lamang natin sa Dios ang ating buhay. Pagkagikuha na sa tag-iya, goodbye. Ang mahabilin, lawas na lang ug ang kalag. Ang lawas, ingon dire, ikaw abog gikan sa abog usab ikaw pauli. Pagkawanay kinabuhi, hipuson, dadon sa lubnganan, 3-5 katuig ang milubay pag-abli, bukog na lang mahabilin. Ang lawas na imong abog kanuman ikaw abog gikan sa abog usab ikaw pauli. Ang ikatulong ko posisyon sa tao kanang imong kalag. Kanang imong kalag so naanaron siya nimo diha naglihok na. Ang utana unsa man ni? Unsaon niyo pag-identify sa imong kaugalingon kani nga mo ni kalag? Kanang imong hunahuna di nimo makita. Kanang imong sight di nimo makita. Kanang imong tingog di nimo makita. Kanang imong feelings di nimo makita. So muna'y gitawag og kalag ang 5 senses ni Bigson. Muna sa'y gipakamatyan ni Jesucristo haron iyang makauban unya sa iyang pagbalik. Kana kumusugot ka. Ang karon, ingon dito sa Roma 8:16, makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu haron pagpamatuod na kita mga anak sa Dios. Kana kumusugot ka. Aron mangutana ko, gusto ba nimong mahimong anak sa Dios? Amen.
Gusto ninyo mahimong anak sa Dios? Amen. Karon, ay gusto nimong mahimong anak sa Dios, mag-ampo ta. Ay ang pag-ampo pakipag-istorya sa Dios. Ang Biblia nag-ingon, kung hain gani padayag ang akong pulong, ang akong espiritu atua naglihok. Ngunit karon sa inyong pagsugot, salamat sa balaan nga espiritu nga naglihok kaninyo sa inyong kasing-kasing karon. Karon mag-ampo ta, kay ang pag-ampo pakipag-istorya sa Dios. Ampo ta kaning pag-ampo nga kulitokon, imong ampo nga kulitokon. Ginoong Hesus, salamat. Dining higayon nga imong gihatag kanako karon. Na akong madungog nga ikaw nagtinguha nga ako imong himuong anak. Ginoong Hesus, pasayloa ako sa tanan kong sala, sa unahuna, sa pulong ug sa buhat. Sukad pa sa akong pagkabata hangtod nining mga orasa. Ginoong Hesus, salamat. Ang imong pagkamatay sa krus sa Kalbaryo, ang akong mga sala napasaylo. Ug ikaw nag-ingon sa imong pulong, akong ikumpisal ang akong mga sala. Ikay balaan ug matilud-anon nga Dios nga anda mo pasaylo kanako. Ginoong Hesus, salamat. Mito ako nga karon ang akong mga sala imo nang napasaylo. Ug dining orasa, akong iablihan ako kasing-kasing. Giimbitar ti ka nga musulod dinhi ug mupuyo dinhi. Ikaw na ang akong himuong Dios ug hari sa akong kalag. Ginoong Hesus, salamat. Mituo ako nga ikaw ani ana sa akong kasing-kasing karon. Ang akong pangamuyo, imong isulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi sa langit. Haron ako kanimo makauban sa imong pagbalik. Amen. Kung katama ang pag-ampo igsoon kinasing-kasing kato nimong gihimo, dunay upat ka butang na espirituhanon hitabo sa imong kinabuhi karon. Espirituhanon di nimo makita, pero moabot ang higayon kay naa na si Kristo sa imong kasing-kasing, iha kang agakon sa paglakaw nga uyon sa iyang ibuhang kabubot sa iyang kabubuton. Ingon dere unang nahitabo sa imong kinabuhi karon, ingon siya, dili ti ka biyaan, dili ti ka pasakdan, ubanan ti ka bisag asa ka paingon. Ano man, naa na siya sa imong kasing-kasing. Ang ikaduha, anak ka na sa Dios. Anak sa Dios, beneficiary ka na sa tanan nga kaptangan nga iya sa imong umahan, ang Dios. Ingon siya, kung magpabilin ka kanako ug ang akong mga pulong magapabilin kanimo, makapangayo ka sa bisan unsa ug madawat nimo kani. Sampita ako, itubagon ko ikaw, ipakita ko kanimo ang mga katingalahan nga mga butang nga wala pa nimo masabti sa sinugdan pa sa imong kinabuhi. Munay buhaton niya kanimo igsoon, kung tinuod nga imong gidawat si Kristo karon nga Dios ug personal nga mangluluwas sa imong kalag. Dili ni relihiyon igsoon, kani personal nga relasyon kay Kristo Jesus. Anak ka na sa Dios. Ikatulo, ang imong mga sala kaniadto karon ug ang mga sala nimo nga wala pa nimo buhata, buhatonon pa lang gipakamatyan na ni Kristo. Kay katong pagkamatay niya sa krus sa Kalbaryo, ningon siya, nahuman na, it is finished. Unsa may gihang gihuman? Ang pag-angkon sa tanang sala sa mga tao. Una siya, buhat pasabot, di na ta sige na lang tagbuhat og sala kay gipasaylo na atong mga sala. Anak ka na sa Dios. Roma 8:14 nakingon, ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Tudluan ka niya igsoon kay anak ka na sa Dios. Moingon siya nimo, anak, ayo nagbuhata kay sala na. Tungod kay ikaw anak na sa Dios, magmasinugtanon ka na sa iyang mga instruksyon. Na niya pumunta sa kalibutan, makahimog niya puntag sala. Ingon siya, duol din ta sa atong amahan. Amahan, pasaylo ako kay nakasaad ko nimo. Sa akong hunahuna sa pulong ug sa buhat. Ikaw man ni ana ato dayeg ang kunon nga gipasaylo na ta. O niya imo rin pasalamatan ang Dios kay gipasaylo ka na. Pagtuo ni ato igsoon, dili ni pagtuo nga nakakita. Mo na nituo ka kay nakakita ka kun dili. Kani nga klase nga pagtuo, makakita ka unya kung mutuo ka. Mo na pagtuo nga iha sa Dios. Kay ang tao igsoon sukat pa si sinugdan way pagtuo sa Dios. Mo na tinuod nga kumatuoran. E kanang imuhang pagtuo, kung dili na supay sa kabubuton, sa pulong sa Dios, dili na iya sa Dios. Muna siya tinuod igsoon. Muna karon, anak ka na sa Dios, ipasaylo na imong sala. Ang ikaupat na hitabo sa imong kinabuhi karon nga espirituhanon, kung tinuod nga imong gidawat si Kristo, ang imong ngalan na isulat na sa libro sa kinabuhi sa langit. Ano mang ikinahanglan isulat ang ngalan sa libro sa kinabuhi sa langit? Ingon dire, pinadayag 20:15, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi sa langit, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Igsoon, exempted ka na. Kaya naman, si Kristo na nasa imong kinabuhi. Ningon siya, dili ti ka biyaan, dili ti ka pasagdan, ubanan ti ka, bisag asa ka paingon. Sa imong pagpakabuhi ning kalibutan na igsoon, wala ka kasabot unsay mahitabo sa imong ugma, unya. Pero niingon siya, dili ti ka biyaan, dili ti ka pasagdan. Muna yan saad kanimo igsoon kung tinuod nga imong gidawat si Kristo nga Dios, personal nga mangluluwas sa imong